Wagyo, Mimion, ihunong ni ang motorcycle lane. Balisi, gikan sa Timura. Singgit karon sa pipila ka mga driver sa motorsiklo, ilabi na ang mga namasadag habal-habal sa barangay Talamban ang paghunong sa pulisiya nga nagdili sa mga motorsiklo sa paggamit sa inner lane sa Banilad Talamban kun Bantal Road Corridor. Ang maong lagda subay sa ikaduhang adlaw sa hugtanong implementasyon sa Oplan Bantal Discipline Zone karong Huwebes, Agosto 6. Ang may palanog sa ilang mga tingog mao ang Talamban Market Rider Association kon Temra nga gilangkuban sa 37 ka mga drivers. Ang presidente sa grupo nga si Ernesto Nasis mipadiyag nga misamot ang kahuot sa trapiko human gipatuman ang motorcycle lane policy. Matud niya ang biyahe padung sa IT Park nga kadiadtong dili moabot og 30 minutos karon giingong mas nidugay na ang ilang travel time. Dapat lang unta nga iyan ning magtangon kay ngano kay usa man gud nga kanang maka-cause og traffic mura magdisamot ang traffic wala man mingon nga ni nawala ang traffic disamot Ginoon. Dugang ni Nasis, matangong sila sa trapiko kung adunay four-wheeled vehicle sa ilang atubangan kay ang tuong bahin sa dan usa ka shared lane. Apan gipasabot ni Cebu City Transportation Office kung CCTO Head Raquel Arce nga ang mga four-wheeled vehicles o ubang dagkong sakyanan dili mamahimong mogamit sa rightmost lane kung diretsyo lang o fast-moving ang ilang biyahe. Gitugot lamang ang pag-agi dinhi kung muliko o mupara sa mga designated laybys. Naa ang ato mga personnel bisan pa man og holiday duty ang ato ang CCTO personnel aron deterrent sa ato ang mga sa publiko nga mo follow lang sila kung unsay balaod trapiko. Sayo sa adlaw, giablihan pag-usab sa CCTO ang Governor M. Cuenco flyover o mas nailhan isip Foodland flyover alang sa mga motorsiklo sugod alas 8 kaganihang buntag. Kini human sa unang lagda nga nagdili sa mga motorsiklo sa paggamit niini o gani pipila ka mga motorista ang naisyuhan og temporary operators permit kon TOP tungod sa pag-agi sa mga flyover kagahapong adlaw. Nangayo og komento ang MyTV Cebu sa CCTO kabahin sa mga kabalaka sa mga motorista ang ipang-isyuhan og TOP apan nagdumili sila sa pagluwat og pamahayag kabahin niini. Hinoon, mitingog si Arce kabahin sa usa ka video ni ini nga nag-viral sa social media. Din makitaan siya nga may para og usa ka PUJ driver nga wala mihunong sa designated laybay. Gipasabot ni Arce nga sukwahi sa pagtuo sa ubang netizens nga nangisog kini, giingong natural lamang nga kusog ang iyang tingog tungod sa kasaba sa dan og daghang mga sakyanan nga nangagi sa maong dapit. Wala na nila makuha og unsa gani akong gisulti kay nibalhin man ang microphone ang video on the opposite side sa pika side. So dili na kuan nako nga with emphasis ang akong gihimo unya nag-educate ko sa driver. Dugang niya, wala niya gi-issuehan og citation ticket ang driver, human niya madawat ang eksplanasyon ni ini. Lahisab nga viral nga insidente ang giatubang sa CCTO nga nalambigitan sa usa ka traffic enforcer. Diin gi-repost sa usa ka content creator ang splice video gikan sa balita sa MyTV Cebu. Diin giingong gihapak daw sa traffic enforcer ang usa ka rider. Ang traffic enforcer nga si Dennis Borbon mipasabot nga wala siya intensyon nga manghapak og igol lamang kini missinyas gamit iyang kamot aron sa pag-edukar sa motorista. Katuong panahon na gud information dissemination man ta diri sa Bantal area mao to nga nagsitag kinabiyahay kabya pero ako intensyon manghapa ko aton yang ngano tong blagira ni kalit mo lang tong post nga nanghapa ko kanang motorista nga wa matay nga mahapa ko mga usabay sa motorista nga niagi ra man to. Matod ni Borbon, andam siya nga moatubang sa buhatan sa CCTO aron mahusay ang maong reklamo. Gipahibaw sab ni Arce nga giluwatan ng nilag summon si Borbon kauban sa pagpadayon sa ilang investigasyon. Sa laing bahin, dili lang mga motorista ang naapektuhan sa bagong pulisiya. Ang usa ka vendor sa Talamban Market nga si Rosie Sisa, mipadiyag nga apektado ang ilang pagpamaligya tungod matud niya dili na dayon manghunong ang mga konsumidor tungod sa hugot nga pagpatuman sa anti-jaywalking rule. Ang hangyo lang tayo mo, pwede raman sa doon tayo ng nana. Nasa doon tayo ka ng pedestrian line diri dapita sa mga merkado. Kaya dili magpabol sa merkado. Gani, usa ka pedestrian nga si Renato Oca nga gikan sa merkado ug paingon untang motabok sa dan, dali nga gipahunong sa mga traffic enforcers o gitudlo sa hustong tabukanan. Kung gikonsultasyon tataan unsay dagan ani dapita.
Nya pre ani atong mangumpra ta, ato pa dito ang basta layo ah. Apan pagklaro sa CCTO, ang disiplina sa kadalanan dili lang responsibilidad sa mga drivers, kundi lakip na sa mga commuters o pedestrians. Kini si Mark Ermas, alang sa My TV Cebu.